Oy, gwapo na kong amahan. What's up, man? What's up, men? Sa imong mata? Say, what's up, men? What's up, men? Juga karon sa kuha ba? Lingkod. Kailan makang buknoy pa no? Mga to. Natag na kong sakit pa. Ay, ganay mo. Nak, kabalo man jud ko nga sakit na yan, ana. Unsa may problema ninyo? Nag-away mong buknoy o unsa may ano nagubog-ubog man ka? Gibuwagan ko niya pa. Grabe ka tagoy-tagoy ra ka no? So, problema na mo, boss. Kahit ka ha. Naa ba ka si Charmina karon diha ano? Katagayon na jud kaay ko ba? Hagito na ko ni ron be. Charmina! Ayo! Gawas ra gud dira be ay siglumlum anay mong kwarto. Abi ko kisi na kayo, pinakagwapa, manin akong barkada. Asa man ta mga tunapod? Asa pa madayta dating gawi. Tagay ba? Okay pud kay gano, kay timing jud kayo, kay nagbuwag mi sa akong uyab day, oy. Saman game, tuba-tuba lang good. The best jud kay ka ba, kabalo ka sa akong paborito. Kana, okay ka na tuba. Na kadali ara ba nimo nahubog in taon Charmina oy kawig pud nimo oy. Sakit kayo day, sakit kayo day. Okay na. Pa, naulay na sa ate, perteng hubuga, oh. Hala day na imong manghud. Muuna ra kog uli ha. Ayos, day magtagay sa tagtuba day. Ah, hinaya ni mo, oy. Ay, Berto. Unsay sudan niyo da, unsay sudan. Ngita, pag sudan, oh, naikoko. Darong dadong kay lamig higop sa bawo ba? Aman si Papa dong. Nasulod. Pa! Unsa naman ka, Charmina? Oy, gwapo na kong amahan. What's up, man? What's up, men? Sa imong mata? Say, what's up, men? What's up, men? Juga karon sa kuha ba? Lingkod. Nausa naman ka, Charmina? Kabalo ba kasi mong gibuhat yung magsika, hubog-hubog, kapipayag ang buhat? Walo baka pa, sakit kaya akong kasing-kasing ron pa. Sabaanin pa eh. Kailan makang buknoy pa no? Mga to, natag na kong sakit pa. Ay, ganay mo. Nak, kabalo man jud ko nga sakit na yan, ana. Unsa may problema ninyo? Nag-away mong buknoy o unsa may ano nagubog-ubog man ka? Gibuwagan ko niya pa. Sa'yo na lagi kay istoryahon pa pero di man nalimuhaton. Anak, ayaw ipokus imong kugalingon sa isa ka tawo ra. Kana, sus ka naghaglaki sa kalibutan. Sabaan mo pa oy, samot di ko kamubo na ni ba? May mulakaw ka pa. Sige. Ay kabala ka. Sige na, pahuway sa dito. Pagkaon sa karon, kapahuway ka. Dong, Berto, ukadi ko dito dong bel. Lami kay higupog sa bawo dong ba? Paghuka, dogi mo, oy, palahubog kang dako. Grabe ka tagoy-tagoy ra ka no? So, problema na mo, boss. Maproblema yung kag matadyakan ta karon dira. Giusan mo si Charmina. Di kung saan kan Charmina, uyuan? Amahan ko ni Charmina. Kagers ka ika. Kabalo ba kag daw si Charmina to kahubog-hubog tungod nimo? Nay, nirag istorya, kul mo na makagrap diha, ah. Narapi to. Sama na kami nus ka sa kuha? At tabanhaan ni mo, oy. Ganina na ako naglagot nimo ba? Ganina na ako naglagot nimo ba? Unsa pa naman si Charmina na karon tubag ka sa kuha. Gahit kay ka ha. Gahit kay ka ha.